Makabayad ba ang mga kontraktor sa mga substandard nga flood control project sa gobyerno? Ang tubag, yes. Under Section 62, Paragraph B sa Government Procurement Act. Unsay giingon sa balaod? Ang mga kontraktor sa mga infrastructure projects sa gobyerno, doon na sila'y warranty o pasalig nga pulido ang ilahang pagtrabaho sa proyekto. O doon na sila'y obligasyon o responsibilidad gikan sa pagsugod sa trabaho hangtod nga mahuman ang maong nga proyekto. Panahon nga doon na depekto, doon na sila'y obligasyon nga i-repair o kaugalingon nga gasto. Panahon nga dunay bulilyaso, pananglitan kini mga flood control project nga nangaanod o nangalusno, pabayron sila og danyos. Gawas nga i-blacklisted, dakong bayad sa proyekto ang ilahang ihatag o maapil pa sa kaso nga kriminal nga makapapriso nila.